This is 93.5 Marian FM. Hilumos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Atol sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan yatong 1942 og diin yatake og gisakop sa mga banyagang Hapon ang Pilipinas, ang lungsod sa Hilongos ni sagop, ni tago og nanalipod sa usa ka individual nga pinangita sa mga Hapon nga sa mosunod nga katuigan mamahimo siya nga maoy labing gamhanang tao sa tibuok Pilipinas. Ang maong individual mao si kanhi Presidente Carlos P. Garcia, ang ikaupat nga pangulo sa nasod pipila ka tuig human ang ikaduhang gubat sa kalibutan. Sigun pa sa gipaambit ni anhing Attorney Herminio Manominyong Villaflor nga kasayuran mao nga dinhi sa lungsod sa Ilongos nitago ang tibuok pamilya ni Carlos Garcia atol sa pagsugod sa pag-ulbo sa gubat niadtong 1942. Human siya kusganong gipangita sa mga banyaga sanglit siya man ang gobernador sa probinsya sa Bohol sa wa pa niya atake ang mga Hapon sa Pilipinas ug nga usa-usab siya sa mga nangu sa mga rebelde dito sa Bohol batok sa mga Hapon. Matod ni Atty. Minyong nga sa pagkagiyo ni Carlos Garcia gikan sa Bohol, kuyog niya ang iyang tibuok banay. Dito sila unang nidangop sa suod niya nga higala nga usa ka pamilya sa lungsod sa Inupakan. Apan sa paglabay sa mga buwan, giingon nga ang pamilya sa lungsod Sinupakan nga nitabang sa pagtago sa pamilya ni Carlos Garcia naglisod na sa pagsustener sa ilang konsumo o sa ilang pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon sa kadako sa pamilya ni Carlos Garcia. Ug ingon man ang niturok na nga pagduda sa mga Hapon sa Inupakan nga posibleng adunay gitaguan ang ilang pamilya gikan sa mga banyaga o posibleng mamiligro ang kinabuhi ni Garcia o ang ila mismong tibuok banay. Gidugang pa ni Atty. Minyong nga ang maong pamilya sa lungsod Sinupakan ni padangat og mensahe sa iyang mga ginikanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga nagpakitabang sa pagtago o pagpanalipod sa Banay Garcia. Dinhi sa Ilongos, way bisan usa ang nakaila sa Banay Garcia nga taga Bohol. Apan, wa magmakuli ang Banay nga Villaflor sa pagsanong sa hangyo sa usa ka suod nila nga amigo nga taga Inupakan. Hinungdan nga wa magdugay. Gikan sa lungsod Inupakan, gihikom sa pagbiyahe ang tibuok Banay ni Carlos Garcia paingon sa lungsod sa Ilongos ug diin dinhi sila nagbalhin-balhin sa pagpuyo sa mga yuta nga gipanag-iya sa Banay Villaflor. Depende sa kaseryoso sa hulga nga madakpan ang gobernador sa Bohol nga si Carlos Garcia o ang iyang tibuok pamilya. Giingon nga nakapuyo ang Banay Garcia sa Barangay Eastern Poblacion, Barangay Cantandog, Barangay Proteksyon ug sa uban pang mga bukirang barangay sa lungsod sa Ilongos aron lamang nga dili masignit sa mga mananakop nga Hapon si Garcia o ang iyang tibuok pamilya. Sukat sa pag-abot sa Banay Garcia sa lungsod sa Ilongos, hangtod nga natapos ang kaduhang gubat sa kalibutan nitong 1945, gipanalipdan o gisagop sa mga Hilongos noon ang tibuok pamilya ni Carlos Garcia gikan sa tino nga kaalautan sa mga kamot sa banyagang Hapon. Paglabay sa mga tuigan, kinsay magdahom nga ang tao nga kumpletong estranyo sa lungsod sa Ilongos. Apan gitratar sa mga lungsuranon nga daw sama sa usa ka lumad Hilongos nun ang mamahimong presidente sa nasod. Si Carlos Garcia nahimong ikaupat nga presidente sa Pilipinas sa dihang namatay si Presidente Diosdado Magsaysay human nga nahagsa ang abyon nga iyang gisakyan dito sa Sugbo. O gumikan sa kasuod ni Garcia sa mga Hilongos nun, literal nga nahimong bukas ang palasyo sa Malacañang sa mga taga-Hilongos ug nabuhong sab ang lungsod sa Ilongos sa mga mihuras o mga proyekto atol sa panahon ni kanhi Presidente Carlos P. Garcia. Ang tratamento nga ipakita sa mga Hilongos noon ngadto sa usa ka kompletong estranyo urdayo kansang kinabuhi kuyog siyang tibuok pamilya nag-ungaw sa tino nga kamatayon. Ang usa ka hiyas sa mga Hilongos noon nga dili og dili gyud mabuktian og bisan unsang matang sa kabtangan. Mabuhi ang mga Hilongos nun. Barangay Marangog. Ang Barangay Marangog ang usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod sa Ilongos. Nga nahimutang kini kapin sa napo ka kilometro gikan sa kinapusoran nga bahin sa lungsod. Sa panahon sa kakaraanan, usa pa kini ka sityo sa Barangay Pulta o Barangay Santa Margarita na karon. Sigon pa sa katigulangan nga kaniadtong tuig 1930, dihay usa ka tawo nga nagpuyo sa maong dapit nga gihinganlan og Anghel Sukatri. Si Anghel Sukatri usa sa mga karaan nga nanimuyo sa usa sa mga bungtod dinhing dapita ug diin iyang nakita ang pagsugod na o pagdaghan sa populasyon sa iyang palibot. Si Anghel Sukatri
usa ka tawo nga mahigugmaon sa kabataan ug mahigugmaon usab sa edukasyon. Ug diin iyang nakita ang kalisod sa kabataan sa ilang lugar kaniadto sa pag-angkon og kinaadman. Nakahukom si Angel Sukatre nga magtukod og usa ka gamayng barong-barong aron nga didto niya hinahinayan sa pagtudlo og jutay nga kaalam ang kabataan sa ilang dapit. Ang lugar kaniadto gitawag og ekwalidad. Sa ato pang kagalingon nga pinulungan, kaangayan. Sanglit, ang kabataan sa iyang pagmatuto, hinay-hinay naman kini nga nakantigo sa mga butang nga ilang makatunan lamang sud sa mga lawak sa ringanan. O diin, ubos sa iyang paggiya kanila, nakaangkon sila og kaangayan sa pagkabot o kinaadman sa iyang gamay nga paagi. Sa paglabay sa katuigan, nagkadaghan na ang mga nanimuyo sa dapit ug nagpabilin gyapon ang gisugdan nga informal nga tunghaan nga gipasugdahan ni Angel Sukatre. Niadtong 1947, human sa kaduha nga gubat sa kalibutan, ang mga pamilya nga malinaw nga nanimuyo sa dapit naghukom nga ilisan ang pangan sa ilang lugar. Sanglit, sa paglabay sa katuigan, nahugman kini sa kalimot ang gitukod nga gamay katilingban ni Angel Sukatre ug naglahi na usab sila isip usag gyud ka lahing nga baryo gikan sa barangay Santa Margarita. Ang mga bag-ong residente opisyal nga nakahukom nga itala sa talaan sa gobyerno ang pangan sa ilang bag-ong barangay nga Barangay Marangog. Kini pahinungod sa usa ka punuan sa karaang kahoy sa ilang baryo nga mao ang kahoy nga lumangog. Ang maong kahoy usa ka matang sa hilabihang danguga nga punuan sa kahoy ug sigon pa nila usa kini sa naghulagway sa ilang baryo. Sanglit ang ilang barangay gawas sa kaon kini dangog pagyud kayo. Ang mga agianan ini gumikan sa kadaghang mga tubod sa tubig nga way puas ang pag-agas. Sigon pa sa mga karaang lumulupyo nga maghilak ang usa ka semana kun way kabaw o balsa ang maapiki sa iyang pagbiyahe, sakay ang hilabihang daghana nga mga kargamento sa nagkadaiya nga mga produkto sa mga mag-uma. Ang Barangay Marangog subagaron maoy nahimutangan sa usa sa mga pilgrimage site sa katuohang Katoliko. Sanglit na man dinhimutang ang monasteryo. Gawas niya na nindot usab nga tanan-awon sa kalikupan ang imong mobserbahan sa palibot sa Barangay Marangog. Agrikultura gyapon ang gisaligan sa sagad sa mga lumulupyo dinhi hangtod karon. Ang Barangay Marangog dayon nga giduma sa ilang aktibo nga barangay kapitan nga si Kapitan Antonio Ibanez. Mayor Inocentes Titing Flordelis Villaflor nahimugso niadtong Disyembre 28, 1893 dinhi sa lungsod sa Ilongos. Siya naminyo ngadto ni Eustacia Orhel Relente og nakabaton sila og 13 ka mga anak nga sa ilang pagdako nahimo sab sila nga mga prominente nga mga sakop sa katalingbang Hilongosnon. Usa sa iyang mga anak nga nikulit sa iyang pangan sa tagsa-tagsa kadughan sa mga Hilongosnon nga nidayo dito sa kauluhan mao si Attorney Herminio Villaflor o mas naila sa mga Hilongosnon kaniadto sa tawag nga Manuminyong. Siya ang nangpanan sa mga Hilongosnon kaniadto dito sa kauluhan ug diin libre nga nipuyo ang si bisan kinsa nga Hilongosnon sa iyang panimay ug wa sab sila pabayra bisan usa ka dako sa ilang mga konsumo sa panimay ni Manuminyong. Lain sab sa iyang anak mao si Dr. Eli Villaflor nga sud sa pipila ka tuig sa iyang kabatan-on nihad sa iyang kinabuhi sa paghimo sa mga misyonaryong buhat sa pagpanambal dito sa mga nasod sa Afrika. Samtang usasab sa iyang anak ang nisunod sa tunob ni Mayor Titing Villaflor sa kalibutan sa politika og muduma sa lungsod og mao ang bugtong babae nga nahimong mayor sa lungsod sa Ilongos sukad masukad. Si kanhi Mayor Altagracia Grasing Villaflor, ang labing una sab nga doktor sa lungsod sa Ilongos nga mao'y nag-establisar sa karon Villaflor's Clinic nga mao'y dangpanan kaniadto sa tanang mga Hilongosnon kung aduna sila mga balatian nga karon padayon nga giugmad ni Dr. Eli Villaflor. So pa nahimo nga mayor sa lungsod sa Ilongos si Mayor Titing Villaflor. Nag-alagad una siya isip hipi sa kapulisan sa lungsod sa Ilongos. Samtang nagsilbi siya nga mayor sa lungsod sa Ilongos sud sa siyam ka tuig gikan sa 1930 ngadto na sa tuig 1939.
So ta siyang katuig nga pagtimon ni Mayor Inocentes Titing Villaflor sa lokal nga pangamahanan sa lungsod sa Ilongos, ubay-ubay nga mga kalsada ang gibuksan paingon sa nakadaiyang mga bukirang barangay sa lungsod. Ang usa nga ni marka gyud sa iyang administrasyon sa natad sa pagbukas og mga kalsada mao ang pag-abli og pagpalapad sa kalsada gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa barangay Bag-ong Lungsod kaniadto nga mao na ang Barangay Concepcion karon nga maoy nagapatukngod sa paglipang sa ekonomikanhong kalihukan sa naasoy nga barangay. Gawas sa mga kalsada ang pinaka nitatak gyud sa pangan ni Mayor Titing Villaflor sa iyang pagpangutungdanan sa lungsod sa Ilongos mo ang gitawag kaniadto og Little Panama Canal. Ang Little Panama Canal mao ang sapa nga gikan karon sa Jerstram ngadto nasubay sa kilid nga bahin sa Children's Park lahos na kini ngadto sa kadagatan sa Barangay Puntod. Sud sa iyang tutok ka mga termino isip amahan sa lungsod sa Ilongos na kumpleto ang proyekto nga Little Panama Canal. Usa ka dako nga proyekto sa infrastruktura sa lungsod sa Ilongos nga way bisan usa ka dako nga gipagawas ang panundalan sa lokal nga pangamahanan ini. Sanglit ang mga ligoy sa pagbayad og buhis nga mga manindahay sa merkado publiko sa lungsod sa Ilongos ang iyang gisangunan sa pagbugwal sa lapok og yuta aron nga matigayon ang trabaho sa Little Panama Canal. Ang katayuan sa mga proyekto mao nga makadiretso na sa merkado publiko ang mga sakyanan sa kadagatan sa mga mananagat og diretso na nila nga matumod ang ilang mga kuha nga isda ug di na kini moagi pa sa kamot sa mga tao nga mag-apil-apil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Sa tuig 1937, lain sab nga building sa karaang merkado publiko sa lungsod ang gipabarog ni Mayor Titing Villaflor. Samtang lain sab nga gitutukan ni Mayor Titing Villaflor atol sa mga katuigan sa iyang pangtungdanan mao ang pag-promote sa paugnan sa kusog nga gikahinusan gyud pag-ayo sa mga hilngosnon o kana mao ang boxing. Sa mga tuig nga siya ang nagduma sa lungsod sa Ilongos, natigayon ang labing una nga promosyon sa boxing dinhi sa lungsod. O gani ang ikaduhang andana sa munisipyo sa lungsod kaniadto ang temporaryo nga nahimong boxing stadium atol sa maong mga katuigan. Samtang nito mausab ang mga hilongosnon nga adunay mga talagsaong abilidad sa pagigsinukli og kinumo ibabaw sa ring. Agi pagtamod o pagtahod sa legasiya nga gibilin ni Mayor Inocentes Titing Villaflor sa lungsod sa Ilongos ang kalye San Isidro sa Barangay Eastern Poblacion ang gihingan pahinungod kaniya og opisyal kini nga gihinganlan og Inocentes Villaflor Street. Kapitan Canoto Totong Alcuino o mas naila sa iyang mga hilongosnon nga kahigalaan sa iyang panahon sa tawag nga Kapitan Totong. Siya ang ikanapo nga hilongosnon nga nibarog nga amahan sa lungsod sa Ilongos og nigunit sa rindas pangamahanan sa lungsod sa tuig 1916 ngadto sa tuig 1919. Kana base sa nahipatik sa nahisuwat sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos. Si Canoto Totong Alcuino nahimugso nitong tuig 1883 sa lungsod sa Ilongos og naminyo ngadto ni Concepcion Villaflores. Usa siya sa mga tinamod o tinahod sa lungsod sa Ilongos sa iyang panahon. Dili lamang kay nagdala siya sa bansagon nga Alcuino, kundili usasab siya ka prokurador hudisyal og usasab ka lisensyado nga surveyor. Mga propesyon nga sa maong panahon sulagma ra kaayo nga maangkon ni bisan kinsa sa lungsod sa Ilongos. Hinungdan nga naangkon niya ang dakong pagtamod o pagtahod sa mga lungsuranon. Atol sa mga katuigan sa iyang pangatungdanan isip amahan sa lungsod sa Ilongos, usa sa iyang gitutukan mao ang pagplastar sa nagpadayon nga katukuran kaniadto sa merkado publiko ug ang pagpadako sa munisipyo. Sanglit kaniadto usa lamang ka yano nga edipisyo ang balay lungsod sa Ilongos. Og sa maong panahon, nagkadaghan na ang mga kawani nini gumikan sa nagkadaghan manusab ang mga namugna nga mga buhatan sa gobyerno. Hinungdan nga iyan nakita ang dakong panginahanglanon nga palapdan pa ang edipisyo sa balay lungsod. Gipadak-an ang munisipyo sa lungsod og giuntop ang pag-ugbok sa
pundasyon nini gikan sa eskina sa karaan nga Kuerpos Kapulisan ngadto na sa kasamtangan karon nga eskina sa mga daan sa Captain Bilbar ug RV Villaflores. Ang edukasyon sa kabataan ang usa gyud sa iyang mga prioridad nga makulukar ug maestablisar ang pagtungha sa mga bata. Sanglit kaniadto, wa pay klarong mga lawak sa ringanan o mga classroom ang mga estudyante. Og sigon pa sa tigulangan nga nadiin-diin na lamang taon ang mga magtutudlo og papahigayon og mga klase. Diyang higayon nga usa ka bahin sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos ang gihimong lawak sa ringanan sa kabataan. Magsagol ang mga kliyente sa munisipyo, ingon man ang kasama usab sa mga bata nga magduwa samtang wa pa sila klase sud sa munisipyo. Diha sa higayon nga nagtukod og mga barong-barong at bang sa munisipyo sa lungsod sa Ilongos kaniadto nga mao ang Plaza Rizal karon. Usa sa maisip nga legasiya nga gibilin ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Ilongos nga hangtod karon napahimuslan pa sa kasamtangan nga henerasyon mao ang katukuran sa unang mga lawak sa ringanan sa lungsod o ang unang Gabaldon Building sa Hilongos South Central School nga maoy gipahimutangan karon sa mga tinun-an sa kinder o grade 1. Sukad sa pagkatukod sa klaro na gyud nga edipisyo alang sa pagtungha sa kabataan sa ilang mga klase, hinay-hinay na nga naangkon sa gobyerno ang tibuok nga luna nga mauna karon ang primary campus sa Hilongos South Central School. O sa mosunod nga mga katuigan sa nisunod nga mga mayor gikan ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Ilongos, nahitsura ang kitibukan sa tunghaan sa elementarya sa lungsod sa Ilongos o kun unsa ang dagway niini karon sa Hilongos South Central School. Giulagway nga usa ka makinadmanon o adunay lantip nga pangisip si Kapitan Canoto Alcuino. Gani sa kahugpungan kaniadto nga gitawag og League of Municipal Presidentes sa mga kalungsuran nga naglangkob sa mga lungsod sa Inupakan, Hindang, Hilongos, Bato ug Matalom, siya ang gipili nga mangu sa maong grupo. Wa magduha-duha ang mga mayor sa nahisgutan nga mga lungsod nga mopili kaniya sanglit nagtuo sila nga maayo siya nga leader o makada siya sa grupo sa mga mayoris. Napipila lamang kana sa mga nahimo nga legasiya ni Kapitan Canoto Totong Alcuino sa lungsod sa Hilongos. Naagig pagtamon o pagtahod sa dakong tampo ni Kapitan Canoto Totong Alcuino sa katilingbang Hilongos nun. Gipahinungod sa iyang pangan ang usa sa mga labing busy o sentro sa komersyo nga kalye sa lungsod sa Hilongos nga mao ang CV Alcuino Street. Mabuhi ang mga Hilongos nun. Hilongos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilongos, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilongos, this is 93.5 Marian FM. Atangi ang kutay sa sayo nga mga kalingawan alang sa pagsaulog sa kapistahan sa lungsod sa Hilongos karong tuiga. Markahi ang inyong kalendaryo. November 7, ang content creator, abogado, atleta ug usa sa mga partisipante sa Showtime nga especially for you nga si Oliver Molier mupakita sa iyang abilidad sa basketball ug sa pickleball. Kuyog ang laing sikat nga Subuanong vlogger nga atong idol nga si Al Moralde. Adto ipegayon sa BMVL Sports Center sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos, unahan nga
bahin sa MLG. Samtang sa Nobyembre 8, 2025, alas 7 ang takna sa gabion sa B-Side Terminal sa lungsod sa Ilongos, ang Big Mouth Event and MM Artist and Talent Management Incorporated. Mupasundayag sa usa ka pre-fiesta variety show, kuyog ang mga sugwaron nga kaluha, ang Patana Sisters, ang sikat nga content creator o ang participant sa Showtime nga especially for you nga si Oliver Mulier. Kuyog usab si Paul Salas, ang aktor, usa ka sikat nga vlogger og model o usa-usab ka recording artist. Samtang muli nga usab kaninyo ang sexy nga sikat nga vlogger nga si Ivana Alawi. Kuyog sab ang laing sikat nga Subuanong vlogger nga si Joseph Ongat Sabilio. Ang kita sa mong kalingawan adto'y pahinungod sa mga bata nga mga PWD. Ayaw kalimti ha, Nobyembre 7 o Nobyembre 8 ang mga pasiuna pa lamang kini sa taas nga kutay sa mga kalingawan alang sa kapistahan sa lungsod sa Ilongos karong Disyembre 2025. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumpletuhan lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Palihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong Sabado sa buwan matag alauna imidya sa hapon. Ang Villaflores Clinic adunay state-of-the-art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug pangaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa panglawas usa ka bandi. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bahay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts? Kunta ka dayon Ang Hilongos Aggregates. paspas sila nga mutumod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates. Sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calgary Canonay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, gusto kong init, dali na adonata. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely
Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa Panimay. Lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa Panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga ana nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa, kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batanong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Amaras Pharmacy. Ania na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. Mahimo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves Spa. Adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair. Og diin, mahupay ang imong mga kakapoy og makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves Spa. Naanahimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Hilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves Spa. Waves Spa. Waves Spa. Waves Spa. Waves. Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. Game Day Threads. Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. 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 Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi, solar power sa Sunmax Solar.
Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services alang sa inyong mga pangutana bahin sa bag-ong teknolohiya sa solar power. Padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higanti nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda o uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders o uban pang mga pangutana, kontak ka lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Stone Grill! Aduna sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga matagdamtam gyud nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Atuwa na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Atangi ang kutay sa sayo nga mga kalingawan alang sa pagsaulog sa kapistahan sa lungsod sa Ilongos karong tuiga. Markahi ang inyong kalendaryo. November 7, ang content creator, abogado, atleta ug usa sa mga partisipante sa Showtime nga especially for you nga si Oliver Molier mupakita sa iyang abilidad sa basketball o sa pickleball. Kuyog ang laing sikat nga Subuanong vlogger nga atong idol nga si Al Moralde. Adto ipegayon sa BMVL Sports Center sa Barangay Tabay sa lungsod sa Ilongos, unahan nga bahin
bahin sa MLG. Samtang sa Nobyembre 8, toy 2025, alas 7 ang takna sa gabion sa B-Side Terminal sa lungsod sa Ilongos, ang Big Mouth Event and MM Artist and Talent Management Incorporated mupasundayag sa usa ka pre-fiesta variety show. Kuyog ang mga sugwalon nga kaluha, ang Patana Sisters, ang sikat nga content creator o ang participant sa Showtime nga especially for you nga si Oliver Mulier. Kuyog usab si Paul Salas, ang aktor, usa ka sikat nga vlogger og model o usa-usab ka recording artist. Samtang muli nga usab kaninyo ang sexy nga sikat nga vlogger nga si Ivana Alawi. Kuyog sab ang laing sikat nga sugbuanong vlogger nga si Joseph Ongat Sabilio. Ang kita sa mong kalingawan adtoy pahinungod sa mga bata nga mga PWD. Ayaw kalimti ha, Nobyembre 7 o Nobyembre 8 ang mga pasiuna pa lamang kini sa taas nga kutay sa mga kalingawan alang sa kapistahan sa lungsod sa Ilongos karong Disyembre 2025. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumpletuha lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Apalihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong nga Sabado sa buwan matag alauna imidya sa hapon. Ang Villaflores Clinic aduna state of the art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga aduna digital nga X-ray machine. Hapsay ug pangaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak. Ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa Panglawas usa ka bahandi. Hilongos Aggregates. Magtukod ka maubay? Tambakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon Ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates. Sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, buso kong init, daling na adto na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely
Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontaka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga ana nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batanong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Amaras Pharmacy. Ania na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves Spa. Adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair. Og diin, mahupay ang imong mga kakapoy og makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves Spa. Naanahimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Hilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves Spa. Waves Spa. Waves Spa. Waves Spa. Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos.
Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higanti nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda o uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders, o uban pang mga pautana, kontak ka lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Stone Grill! Aduna sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga, matagdamtam gyud nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Aduha na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM, alas 10:11. Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hisgutanan nga may kalambinggitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Mga kailan, kumusta? Majong good morning na po, Hilongos! Welcome, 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 welcome sa lain na sa tatapapinag-uban sa Tolomanon. Ang inyong Tolomanon, Hilongos sa Tulungsod, mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Usa sa makasaksi, kabarugay ko
Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa pinanggaon manggihunaw-naon yung pangabaga sa man sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Kumusta na ikaw? Sangan usab sa tong buotan nga mahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini yung boss nga lagad sa kanginan, ang inyong amigo nga way pagluban. Ang inyong amigo nga dili na bungoton. Najib Montiracobio, makigdoyog kay pinangga hangtod ta karong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Sana sa bupain mo, mapasigar ko. Kabuntagon kay suunan ko Hilongos noon ining adlaw mga higala nga Merkoles. Tunga-tunga na po sa simana. Adlaw Merkoles, higala, pizza. Uy! Sana all! Naol, pizza 15 mga higala sa buwan sa Oktubre 2025. Kumusta na? Adlaw mga higalang Manuel Du. Adlaw Manuel Du. Pero doon na si Kaluha. Doon na si Kaluha. Si Maningil. Maningil. Hilumos atong lungsod. Lala, kumusta to mga suki nga mga tigpaminaw, manghinaot ko nga nakamudiha karos ka piskay, kadasi man kamaya, ninito po nag-uban karon mga higala sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon. Hilungos sa lungsod mga igsoon. Hilumos atong lungsod. Kumusta man mo diha karong buntaga? Medyo tugnaw-tugnaw mga higala gamay. Alimuot mo balik. Oh, ang atong palibot karon. Pero sa iyo karong buntag nagtutaligsik man to. Pero hana-hana ra di ay. Nahala. Ayaw mo kalimot nito, ha? Karon mga higala nga Nobyembre 14. Naman na sa atong crawler, nasa nagdagandagan nga litra. Nobyembre 14 ang atong pagpahigayon sa grand opening salvo. Alang ni sa kapistahan mga igsonan sa atong mahal nga patron Immaculada Concepcion dinhi sa lungsod sa Hilongos. Shout out ko ni Odo Suarez nga naa karon sa Drixan Store. Ay, adios. Nag-unsa ka man diha do? Na-traffic diha do, na-traffic do sa iskina sa Isidro do. Antonio Suarez. Abi-abiha ka na, Drixan. Abi-abiha. Pakana sa kinalamiang iskindis tibok kalibutan. Pakana. Aray! Nanti Aquino. Nalit man lagi ka. Unsa? Hay ko, nalit. Nga, niabot ko. Huwag pa man na magsugod. Ha? Bintahon tayo nagsugod na dyan, niabot ko. Ano, may nalit? Duhar lagi pa ingnan nato ni atong Tulumanon, no? O dili present, absent. Why mo may tabo nga nalit, sukan-sukan. Nala. Oy, ang mga duwa nito mga igsonan sa basketball. Mga duwa mga gala sa basketball, magsugod na karong Bernis. Pizza 17 mga gala sa Oktubre.
sa 17 na. O niya, sigon pa sa akong nahibawan, kana kung wala ni maotro, nga ang atong mga venue, duha na lang atong mga venue, no? Ang atong venue sa basketball, ang kuha na lang, ang Barangay Puntod nga gym, o ang Western Gym. Hindi na mo magkabuang kung asa mo pa doon mo tanaw. Good morning, Ma'am Ikay Bill! Good morning, Ma'am Ikay! Gawas mga kilas ng mga kaligawan sa paugnat sa kusog. Ang ato sa Pre-Fiesta Variety Show. Karoon na mga kaisonang Nobyembre 8. Diha mga kilas sa atong B-Side Terminal. Diha kilid mga kaisonan sa Quezano Metro. Ang atong pamagayon sa kini ang Pre-Fiesta Variety Show. Tanaw yung mga anak, kay gawas mga galang nga makalingaw, ang maong kini ang pasundayag, kuan, ang inyo sab nga gi bayad, no? Doon naman ni bayad, ang inyo mga galang gibayad, ato na maka mupatighog alang sa benefit mga gala sa mga bata nga mga PWD. Nana ka noble mga higala ang maong kalihukan. Salamat kayo sa tanan nga mga nagpaluyo nini. Mabuhi mong tanan nga kamong mga nagpaluyo nini kay at least katagaan mga higala og pagtagad ba kining mga bata bitaw nga mga PWD. Kay kuan, mao ni ang sagad mga higala hikalimtan, mahikling o nya dili bitaw maprioridad kay wa magkikimong tagad, no? Pero sila ang labing nanginhanglan o pagtagad natong mga kompleto sa lawas. Ada mo nitong tanaw zaman moingon ra mo nga amigo ko Ma'am Ikay. Adios. Adios. Dili ni pangay gala padako ay spatik ha. Dili in town ni padako ay spatik. Kaya inyong kini ang bayad adto po na mga gala patighog alang sa mga bata nga mga PWD. Kaanindot. Arjen Obordo, madong good morning ni Muda sir. Ma'am Alma Orhil Cabradilla Dator, insakto jud ka na Jib. Nakatanong ni Ma'am Alma? Nakatanong. Nakatanong. Lala. Unya sa nakalabay mga adlaw ba? Dakoy nakit-an nga post. Kay gitag man ko. Agi mention ko sa komentaryo ni Tiwi Rabi. Ni Frederick Rabi. Gi kuan ko kay nagpost si Tati og schedule sa basketball. Si Engineer Tati Lora. Nagpost ang schedule. Karon dihay hing komentaryo nga usa nga ana aghilongo sige la mag-schedule og paliga. Pero di ito kuno ibukuan i-post ag may tungod premyo. Aray! Wala tataw. Pero pag mention ni Tiwi na ho, diha man po'y tubag nga yes, no, maybe. Asa ro kong apil-apila ang inyong kabuuan. Aray! Asa ka kalambigitan tanaw diyan ang mga premyo nga o patungabon ko sa mikropono, maora mo po na sa lida. Ha? Maora ka na. Wain to ko labot nga nag pila ng premyo diha ha? Gani, kapila mi nakaduha kuan, naka-third ba ka to mi? Wa mo kong ginanong premyo. Ha?
O doon na mo yung mga pangutana, andam ang tubag, mga igala, andam tagana sa pagtubag, ang atong kini ang komitiba. May tungod yan na, mga igalang, may tungod sa, o gusto sa mumukutiho ba, no? Transparent man na, no? Na, ang atong chairman karon sa sports, si Kuan man, si Kanhi Bisi Mayor, o karon konsihal, Manuel Gabisan. Oh. O gusto sa mumukutiho, hala kutiho, wag ka sa problema. Pero asa lang mo ko apikiha, kaya wag mo ko'y apilin. Wag ko kasayuruan niya na, labi ng mga numero, kapoy na. Aray! Kapoy na. Ha? Agaho diha nga, og patungabo ko sa mikropono, maazo. Okay, plaster ka ito tanaw basketball. Ikaduha, mora nang tanaw mga galang basketball nga naisuhol. Aray! Kana. Maura ka doon ang salida in town. No? O doon na may mga pangutanan na hala. Kotihua at tua ang gini ang atong komitiba. May tungod sa Pangnos Kusog. O niya, aron nga, nadlaran mo dito sa tanan. So, mauna, no? Mauna. At ito ko, pila-pila na yung kabuang. Ini nga ho, limpyo yung taon yung panginabuhi, taon nga ho. Limpyo rin taon yung panginabuhi. O sani, nanti Aquino, unsay malit na buntag sadyo na anas station na Marion FM asa kalit. Aray! Aloy, alas 10, mga gala, 25 na sa Kabuntagon. O niya, sa dugang pagmangbalita din sa ato sa lungsod sa Ilongos. Na humana mga gala og siminto ang karaan nga tulay. Di na karaan tulay, bag-o na ng tulay. Diya mga gala sa barangay Puntod sa lungsod sa Ilongos. Pero sa pagkaron, dili pauna kini magian kay wa pa makumpleto mga gala ang pag butang sa kanang metayang rampa ba kanang sa kaanan ba sa kaanan dengan ana wa pa man na mahuman ni tao kasi minto pero ang tulay is nakuha na nakulukar na gyud no? Nakulukar na gyud o unya sa di madugay di naman na madugay nga naman dugay-dugazon. Yan, taga Puntod, mulibot. Ang sila taong Boss Lope Polo, mulibot yung taon dito sa Biwok. Yan, gidesign yun na mga igala nga maka-akomodar o mga bugat nga mga sakyanan. Kaya nga naman, kanang maong kalsada mao manaon niya ang agian mga igala sa mga higanting mga truck nga gikan diri sa atong pantalan sa lungsod sa Ilongos. Ang mga tinwheeler, ang mga wing van, uban pa nga mga sakyanan nga gikarga mga igala sa mga roro nga mga barko ara diri agi no. Of course ang mga pribado sakyanan mahimong moagi gyapon diri pero ang mga dikarga adto na dito mga igala moagi. Mo lang nga gidesign na mga igala nga maka-akomodar og mga bugat nga mga sakyanan. Hilumos atong lungsod. Bisan pag mag-untol-untol mo dito James Idos. O nga, nagpadayon mga igalang atong matrabaho sa kadalanan diri sa Captain F. Flordelis Street, one way pa na pero dihagya po yung mga badlongon oy. Lagi po mga igalay kupida pila ra ba untay pagtuman og makamao mo ta mo basa no wa matingling ka nato dinhi di ka mo basa wa naman din ka mo basa nato dinhi one way pero naji mo sud naji mo kadang mo kiok jug agi porbida panag-anay lagi patik porbida oy amot gano ka. Oy, good morning, Ate Miriam. Bakit bang Ate Miriam? Mo
Uy, musingit-singit ng unta-unta ko, no? Abot ha, karong hapon mga igala, alas 3 kapunon ang mga hagaw sa Dughang Samaran ni Ate Miriam. Murag nahopay tingala yung mga samad sa Dughang Ate Miriam. Susan Canales, Bargaso Relente, Majo, good morning, Jody ha. Og sa tanan nga mga nagpaminaw na to. Uy, agaw. John J. Dibira Sabando, Majo, good morning, niyo agaw. Hala, alas 10:29 na mga igalas kabuntagon. Dati gianda mga igala nga mga hisgutanan pangdinag kong tao. Pero kadiyot usa tumar sa tagtambal. Ha? Dili pantabang padayog-dog ba mga kaigsuonan sa mga istoryas mga pangdinag kong tao. Ha? Tumar sa tagtambal gamay. Oh. Dili ana. Uy, adios. Wa na, ha? Make my day na ni Ron. Make my day na ni. Oh. Kay di mga higalay mga posibilidad nga ang International Criminal Court ICC. Oh. Hay sa katapusan, di na sa lumingaw sa Taydigong dito. Di na sa lumingaw sa Taydigong. Ngano man. Kay matod pa mga higalas, mga huhungihong ha? Huhungihong pa ni. Oh. Ang ICC, International Criminal Court, doon na lapod mga higalay kidnapon. Doon na lapod mga higalay taralon dito sa Dahig. Ato nang hisgutan karon taon-taon ha. Sa ato pagbalik karon taon ato sa palutson kining mga ginagmay mga small business. Kay pangitaon lagi pangitaon. Manonesto di mga poring. Magalinda size manonesto og di makadongo. Magalinda size. Ona. Og ang lain sa natos gudanan, kini mga higalang mga hungihong sa kulita. Uy, adios. Okay pa ta ini. Ha? Karon gubot naman kadto mga higalang atong nasod og maminaw tong mga balita. Perting sa muka, perting gubota. Unsa na lamang kahanog ato pagsakdan kini mga higalang mga hohongihong nga adunay withdrawal of support. Aduna mga higalay pagtapol down sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Bisag wa ta kauyon mga higala ining Bongbong Marcos pero pahuman na po yung taon na si Jaoy. Ha? Na-trauma na ganyan bata sa idang teenage years. Ha? Kaniyan gi-exile sila mga higala, gipalagpot ang ilang pamilya gikan sa gahom. Kung sa human karon, sidya na po ito ikaduha. Ato lang sinsutan ha, ato sinsutan. O kung sa po kaseryoso mga higala kining gobyerno ba, labot kay igsunan sa kinini ang ilang kampanya kunuhay batok mga higalas corruption kamo. Tuo mo ining ilang kaseryoso? Ha? Motuo mo ining ilang kaseryoso mga higala sa ilang kampanya batok sa korupsyon? Tinuod ka ning bakakan eh? Ha? Tinuod ba ka ning bakakan eh? Wala ko, ako'y pangutanon. Ako, ato lang mga higalang iampo nga matigayon kining pagpanggukod mga higala sa mga tao nga gipasanginlan nga nangawkaw. Ato lang iampo, no?
Ihatag lagi na. Ano man? Moabot lagi na mga igalang atong kahayag. Ngano? Ing abot ganin hindi malas nga mo to mga tsuwa? Ha? Ni abot ganin hindi malas nga wa na to mga tsuwa kana pakang ato mga tsuon nga kahayag? Ha? Sumahagon. Isa mga tao mga iglan nag-ampo og di malas. Wa kasi tao nag-ampo nga unta di malason ko adlaw. Wa oy. Ha? Ambot lamang kasi Amancio Lofranco. Oh. Pero why tao mga iglan nag-ampo og di malason sa karong adlaw. Oh. Ang tanan tao nag-ampo nga boy nason ko karong adlaw. Pero usahay di malasunta bisag wa to mga duwa. Oh. Mao na. Wa ganito mga duwa ni abot ganang di malas nga wa to mga duwa kana pa ang atong gipangadto kang kaduhan. Aray! Oh. Wa may komo sa maglaom ta ba? Wa kasi komo mo laom ta. Kay kita ragoy nila lang ining kalibutan nga mantigo mo laom. Oh, kay di pa ta mantigo mo laom. Aw. Hagbayran na bankrupt ang PCS oh. Isa pa yung postag loto. Ala. Ayaw lang tumar og tambal dol. Relax lang. Asa ka lax? Asa ka lax? Oh. Dala, alas 10:35 na mga igalas kabuntagon. Ato na palotson kini mga ginagmay mga small business kay nagkabazad na man eh. Ang taon na maning manonistor og di mapuring. Mobalik pa ta man lamang nini. We will be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontak na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit? Why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumay Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, syae, lechon kawali, ug ang nagkurog-kurog pa gyud nga humba. Ano na pa gyud linat ang kabaw matag adlaw Biyernes? Mimumay Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa
Tamano Bidal ug naasab sila isa nga tindahan sa barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa Pansit Canton, Bami, Pansit Gisado, Lumi ug uban pa. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Alang siya mga order, kontak ka lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang atong takna alas 10:39 binas kabuntagon, balik ta mga galas sa panag-uban sa Tulumanon, ang iyong Tulumanon nga hilungos atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning, pag-usap, hilongos! Unya sa akong pagtubo, ako kanimo. Welcome back mga higala sa panag-uban sa Tulumanon. Sa gihapon, padayon mo ng paminaw niyo, boss nga lagas kanginan. Wala. Ang inyong amigo nga way pagluban. Ang inyong amigong dili na bungoton, Najib Montira Cubio, makigdoyog pinangga hangtod ta karong untok alas 11 ang tagda nining kabuntagon. Naginaw kung ikaw na matikilan. Good morning mo dia, Gaga Pataga. Adsaw ga. Aray! Good morning, Ma'am Vivian Labedes. Ma'am Inday Tiris Miliho, Mazong good morning. Sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kung wala ka. Ikaw usa sa nakasaksi. Nala, alas 10:40 na mga higalas kabuntagon, aritas mga istoryas pang dinagkong tao. Hilungos atong lungsod. Kamu diha magagmay padaplin sa mo. Ini ay ni gawas mga higala nga mga huhungihong. Although wa ni konfirmasyon, pero kining mga huhungihong dool-dool po kulis tinuod. Ha? Ni sigon pa mga higalas mga dawindi dito sa kauluhan. Nga posible sa dili pang Enero 2026. Posible magagalang mo gawas ang mga warrant of arrest. Hilungos atong lungsod. Warrant of arrest. Batok mga higala nila ni Senador Bongo, Senador Ronald Bato de la Rosa, o uban pang mga general nga nalambigit mga higala sa dugoon nga drug war sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Hilungos atong lungsod. Adios. Adios. Make my day na po ni. Ha? Bring it on! Matod pa mga higalang bato. Pero sa pagdakop mga higalang digong, asa may bato, asa kato. Diha may bato ikita, wa? Way bato ikita? Di magani makontak. Nagtuting na isang taralon sa kapil. Atod pa mga higala sa forecast summary. Forecast summary niya. By January 2026, ICC arrest warrants are expected for Bongo, Senador Bato de la Rosa, o General Oscar Albayalde.
hilumos atong lungsod. Ang mga tigas ni sa una. Kainomdo mo sila sa tigas. Katumita sa una si Kernel Lito Patay. Katumas Kernel Lito Patay. Sa height mga igala sa drug war, ijang gipanghambog kay gi-import man sila gikas Davao. Gibutang sila ito mga igala sa nabutas. Sa gipangutana sa taga Reuters, unsa man daan ninyo sir nga kamo mga gi-import gikas Davao? Special team mga mo. Matod pa niya, our special skill is to kill. Spoko ni mo na. Spoko ni mo ka na. Pero sa diha mga higala nga ning hupas ng ilang gahom. Naraman ko ning kalibutan. Og di ka mga higala maibabaw. Padong to kasi ilawom. Pag hupas kay sunas ilang gahom. Unsay resulting Kernelito Patay? Wa mo ko mag-ingon ana. Aray! Wa mo. Prosecutors mga ila are finalizing charges against General Sinas. Oy, adios. Dito mo kuno kadungog ini sa Cebu City. Regional kuan man ni sa una, Regional Director man ni sa PRO7 sa una si Dibold Sinas. General Dibold Sinas nga nahimo mga galang PNP chief. Dito ko nakadungog nga if you are not with us, you're against us. Giingnan ang mga sakop sa media, ispoko ni mo na. Nga og mag-report ka diha og dili pabor sa mga pulis. Dili pabor sa mga pulis. You are against us. Pastilan, no? General Anyo, General Calista, and legal operatives Aguirre og si Panilo. Uy, kini. At pinaka-notorious inilang duha. Notorious man silang duha. Si Atty. Aguirre o si Atty. Panilo. Ang pinaka-notorious ini, kini si Aguirre. Mao ni pinaka-notorious. Pastilan. Siya man to Solicitor General kanyadto. Ispoko ni mo na nga ang tanan nga mga saksi mulos convict. Pila ka mga kaso ang iyang gihimo trump up charges. Napapatud-an man ang trump up charges. Batok mga igala sa usa ka sitting senator si Lila de Lima kanyadto. Pakit-on ra ta mga higala og usa ka ako ato panahon na pagakpak makaduko. Because all the while, I thought nga moto'y matuod. Nga dugay na huhungihong ka ng drug trade mga gikas bilibid. Gikas prisuhan. Ang transaksyon sa illegal nga drugas. Unya, all the while, ningtuo ko. Nga, kana bang doon lagi kalambigitan ang DOJ. Kaya imo tan-awon pod, at first glance sa mga panghitabo, suod mo kayo mga igala si JB Sebastian. Amot na, tinuod ba ka na COVID to JB Sebastian? Kaya sa may dako-dako mga igala sa mga piniriso sa bilibid, sa maximum security. Pero, sa paglabay mga igalas katuigan, paghuman yun sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte, tanan nga mga saksi ningrikant. Hilumos atong lungsod. Di ka makitag kaso mga igala nga sama ni ini. Nga tanan nga mga saksi sa seryoso bas kaso, tanan nga mga saksi ni balitok. Nirikant sa ila mga higalang mga pamahayag.
og nitombok ni Aguirre nga gipugos na sila, gihulga sila, ha? Nga mamiligro mga higalang kinabuhi nilang ilang pamilya, og di sila mo apil sadyaw sa sonata nga gitugtog ni Aguirre. Ang kini, murag dool-dool na nis tinuod, oh. Ang first wave ko do sa arrest, pagpangaresto, oh, mahimong posible magsugod sa awahi nga bahin sa Nobyembre. Karong Nobyembre, ha? Uy, adios. Adios. Naman kayo mo lok-lok ini Senado. Kayo mo lok-lok na ini. Di mo gawas. Gituuhan mga igala nga sa away nga bahin sa Nobyembre, karon tuiga, ha? Magsugod ang pagpagawas sa mga warrant of arrest. Now, unsa man ni? Transferable capsule titles. ICC arrest Lum, Bongo, Bato, and generals targeted before January 2026. Duterte Black Faces reckoning. ICC prosecutors finalize charges. Tokhang architects in crosshairs. Uy, adios. Mao na ning abot ng adlaw sa panudya. Diman kining ICC mga higala, dili ni sama sa korte sa atong nasod. Ha? Dili ni sama sa korte sa atong nasod nga kamao mobati mga higala og kaluoy. Ha? Kamao mga higala nga kini ang mo piko-piko sa balaod. Ha? Dili. Lahi ni sila dito. Kay unsa mga higala ilang objective. Unsa mga higala naa sa agenda sa ilang pagdungog. Maog yun ay ilang mga higalang tumanon sumagod. Ha? Makapila na mga higala ni doso dito og mga motion si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Oh. Nga painhibiton ang usa ka judge. Oh. Nga i-disqualify ang pila ka mga prosecutor. Oh, dinis ato ka korte mahimo na. Ha? Dinis ato mahimo na. Kana mga higalang pagdilatar sa pagdungog sa kaso mahimo na postponement. Oh. Bisag wa mga higalay klaro nga mga rason, mahimo na humanitarian consideration. Pero dito dili, ha? Og moyon kang nakaysakit, kinahanglan ang ilang doktor maoy mohiling nimo. Ang ilang mga higala mismong doktor nga ilang gituuhan maoy mohiling nimo. Mao bitaw mga higala nga wa tuguti ang iyang petisyon sa interim release. Oh. Wa tuguti. Ha? Wa tuguti ang petisyon sa interim release. Kaya nga naman, di man katuuhan ang pangangkod mga higala ni Koopman. Purbida no? Perting mahalar babasa din ni Koopman. Ha? Ang budget din Koopman mga higala pila ni ka milyon. 150 million baka to ni ato i-convert mga kaisunan sa 2 piso. Oo. Ang budget din Koopman. Unsa human? Mao rin ngatan. Oh. Well, kining tanan ng Bolgod, kining tanan, ha? Kining ilang gipanggunitan mga galag mga ebidensya gawas sa mga saksi o gawas sa mga opisyal nga mga police report, ang mga bugat yun niini nga maka-implicate ining mga tawhana is ang ila mga higalang kaugalingong mga pronouncement, Hilumos atong lungsod. kaugalingong mga pamahayag. Oh. Maoray ng laog nila mga galastirong. Ha? Ang nagduot yun pag-ayo mga gala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ang iya yun mga galang mga pamahayag kanyan to. Oh. Kay ang ICC
mubasi mga higala na naman ning social media karon. Ma-verify nila nga authentic na yung maong video. Ilan ang kuha ag basi? Katong ito mga pahambog. May death squad ako. Nagtuo mong okay ra to? It was a confession. It was a confession. Una, dili na mo matter, murbag taphaw na lang kayo kining mga pangangkod, mga igala sa depensa karon. Tungod kay ang previous nga mga remarks ining mga tawhana, is that perting isuga nila. Kana bang way haringgangis nga makapukan bas ilang kaisog. Sumagod. Sa pangutana kanya to mga igala ni Kongresista Beatrix Luistro nga willing ka ba Mr. President kung na taga-ICC mo anhin-hinhi unsi sa sulti nindigong kanya to dito sa Kongreso. Ang inyang sulti padali silang are. Aray! Kay basig matiguang nako din sa kaabot na silot na mamatay nako. Padali silang are. Kaya to, I'll be happy to rot in jail. Matod pa niya. Mao ni ang mga nuntan yun ba kayo ba sa International Criminal Court? Labi na katutuwa mga igalang pagkadaog na pagkamayor. Ang ilang depensa sa ang ilang motion sa interim release is dili na siya muhimo mga igalag dugang pangkrimen gawa sa mga gipasangil na niya. Pero diha man sa statement. If given the chance, mapresidente siya balik. Matod pa niya. Isa din pamahayag ha, dili niya ho. If given the chance nga mapresidente siya balik, isa pang doblehon ang pagpamatay. Aray! Sa maura po nag-implicate na mga kailangang ilang kaugalingon nga mga pamahayag. Ang ICC lagi, lagi mahadlok ini nila. Sa mahayag mga igalang Pulong Duterte, political cheater. Hay may political cheater niya na? Hay manapita mga igala ang political cheater? Nga it is an independent court, mga igalay nasod nga makamando ining ICC. Sumagod. Mga igalay gikahadlukan kining ICC, gikalisangan. Nangapagaw na lang yung taon sila itong rinali-rali at tubangan mga igalas ICC. Ninglugak ba ang ICC? Bisan unsa lang mga igalang nga mga resolusyon o unsa pa diha ilang ipakita nga nagsuporta lang digong. Sa Tagalog pa, natinag ba ang ICC? Tinagutan at asa kanag? Mao man lagi na sigon pang mga igala sa kampo sa mga prosecutor, sila ramukod mismo maoy nagduot sa ilang mga kagalingon. Kaya nga naman, they are still trying to project themselves as mga bagsik, tigas, nga mga higala sila kadlokan nga nilalang. Sila na askurik. Unsa karon? Asa karik? Namurag mahurot ang pensyon ining bato tingali sa bayad sa bugado ini.
nasod mga galang makamando din nila. Ismoko ni mo na kato lamang mga diktador mga higala sa Afrika kaniadto to. O kato sa sa Yugoslavia, sa Bosnia. Oh. Si Slobodan Milosevic. Oh. Grabe ang pagsuporta sa iyang mga tao kaniadto. Grabe siya mga ka-untouchable sa ilang nasod. In fact, pasangin lang siya genocide. Slobodan Milosevic. Oh. Sa Bosnia. Bosnian Serbs man to. Oh, iyang gipang horot pamatay ang mga Serbs. Oh. Dito sa Bosnia. Karon. Hingsalir ba mga higalang ijang katigas? Wa? Tungod ba to mga higala sa kini ang ijang mga kaatbangs politika? Dili. Kay why kaatbangs politika kaniadto si Slobodan Milosevic kay kutong sa atbang niya piti. Oh. First year college man tingali ko ana nahitabo ng kasuha. Oh, first year college na nahitabo nga gitaral si Slobodan Milosevic dito sa ICC. O gihukman gyud siya, guilty. Sa kaso mga galang genocide. Oh. O mo yun na political cheater. Kana lagi kung doon ay influensya mga galas Ferdinand Marcos Jr. dito. O any of the officials karon sa ato mga galang nasod. Kating taon. Kay bisan pa kung sila isulti mga galang mo si Marcos pauli aras digong dere. Di ka sa pikatan sa taga-ICC. Wala niya. Lain na po nagkikawan ko bipulong karon sa CIA na po kuno. Ha? Pastilano. Mo dali ko, these people never learn. Sila ray nagtukmod mga gilas ilang kagalingon nga malawog sila nga tostirong. Mismo ilang mga pamahayag maoy maka bitik mga gilas ilang mga liog. Ngano man? Because lagi kay ilang i-project perbe nga wa sila kadlukan nga perti isoga gyapon kadto nila. Di sila mosulodar ining mga tawhana. Enough, no? Follow the rule of law. Pilar of law magha ni mga igalagya. Wardan ko ni pilar of law si kani Presidente Rodrigo Duterte. It's high time mga igalang nga mo sunod nga tagbalaod. Kay mauhon na lang po lamang ni nga ang balaod ra mga igalang nga mo pabor na to mo atong sandigan. Og di mo pabor to balaod ato mga igalang lubagon. Oy. Og mao na di na mao. Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan. Hilongos atong lungsod. Alas 11:01 na. Wate igong panahon na Ma'am Karen Andal. Inoros Ma'am Karen. Nala, wate igong panahon ugma na punto pohon itong isgutan nga mga isgutanan na pang dinagong tao gyapon to. Ugma na punto pohon. Wate igong oras sangan may sinibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa tuminanggaon manggihon-hunaon yung pangabaga samahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buutan nga man sa lungsod sa Hilongos. Mayor Manuel Lenlen Villahermosa. Kini yung boss kalagas kainan ito amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga dili na bungoton Najib Montira Cobio manamilitong moingon. Ang katarong ug ang kangayan magpabiling idlas kana kun dili ang taon sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Adto na Minoy. Salamat sa pagtubay. Adto na sila. Madong good morning Hilongos. Soar high. Hilongos atong lungsod.
town stars to shine like a sunrise in the sky. Surrounding sound of gaily singing, a hymn when one is unwinding. Trees in the forest are now dancing as the wind slowly grazing. Bodies of water are now gaily streaming, a homeland early smiling. What the long souls now is a reflection of your highness dedication, see constantly selfless. You almost town stars to shine like a sunrise in the sky.